Mibutar usab karong adlaw ang kapin 700 ka mga persons deprived of liberty sa Talisay City Jail. Kini ang gitutukan ni Femery Dumabo. 695 ka mga lalaking persons deprived of liberty o 98 ka mga babaeng PDLs ang nagparehistro para mobotar sa midterm elections. Alas 5 kaganihang buntag, gipangkuha ang mga balota gikan sa 10 ka mga clustered precinct sa Talisay City o pasado alas 6 kining nadala sa jail facility. Ang visiting place o pipila ka mga detention cells ang nagsilding special polling place para sa mga PDLs. Moabot sa kapin 3,000 ka mga PDL sa Cebu Province ang mamahimong makabotar ug dulan sa 800 niini ang gikan sa Talisay City BGMP. Matod sa warden sa Talisay City BGMP Male Dormitory, Superintendent Richard Tulabing, nga ilang giawhag yun ang mga PDL nga moapil sa piniliay. Natay uplan na ginahimo, no? Ato ganing miaging May 6, miari po ang taga-kumilig para pag-inspeksyon. And then, atong ganinang buntag, sayo kita ng mata, alas 4, and then nangabot diri ang atong mga teachers, mga 5, and then gideploy ang mga support staff, and then nagsugod gid ta ma'am kay nabalik diri ang atong ballots is 6 na. So, as of 6:15, gasugod na ta og boto. Dako ang pasalamat sa mga PDL sa kahigayunan nga makabotar. Sa dato sa BGMP 7, anaa sa 4,474 ka mga PDL sa tibok rehiyon ang pwedeng makabotar. Wa mi kahikawan sa mong katungod nga mo botar og makapili sa kinsang mga nanagan nga mga senators or kuan nga among mabotaran. Syempre nasa may mga kumbaga kinahanglan diri sa sud sa among jail. Isip po sa ka person deprived of liberty naagyapon dai mi katungod nga mo participate og mga inani. Ang na-deprive lang din namo ang liberty pero ang among katungod sa pagboto nagpabilin ng gihapon. Samtang naka-red alert ang Talisay City BGMP sugod alas 4 kaganihang kadlawon. Kay naka-red alert man ang Talisay City BGMP hinungdan nga tanang personnel dinhi ang way tugutan nga makagawas o makabotar sa tagsa ka presinto kun dili pa mahuman sa pagbotar ang tanang mga PDL. Ug tuod man alas 9:43 sa buntag pa lang nahuman na sa pagbotar ang tanang 793 ka mga PDL both male and female. Uban ni Clans Gabuti Nogrod Prado, ako si Femery Dumabo. Balitang Bisdak, dapat totoo para sa election 2025.